bati nga nahitabo tali ni Brad Peter Pindon o ka nga Brother J. Carlo. Unya gisaw kini human nga wala makabalik si Brad J. Carlo sa katapusang barog, gisaw kini ni Brother Elias nga usa sa gitawag nga mga CFD gikan sa ilahang purok. O karon atong i-declare mga kaigsunan ang resulta sa maong debate nga pamatud-an ni Brother Peter Pindol nga ang mga yawa o daotang espiritu misulod sa tanang baboy sumala sa mabasa sa Biblia. O atong nadungog iyang gigamit sa iyang pagpamatuod ang Marcos 5 versikulo 13. Kunya atong nadungog mga kaigsunan ang unang pangutana sa unang barog ni Brother J. Carlo nga mabasa ba ang letra or pulo nga tanan. So natubag mga kaigsunan nga gitubag ni Brad Peter Pindol sumala sa tema o sumala sa teksto nga iyang gipamatud-an. Sunod nga pangutana ni Brad J. Carlo mga kaigsunan atong nadungog nga matud pa niya apil ba ang baboy nga gikaon sa mga RCC. So ang tubag ni Brad Peter Pindol nga gawas sa tema wala siya nagpamatuod mga kaigalaan mga kaigsunan nga baboy sa nga gikaon sa RCC karon mga kaigsunan. So atong nadungog nga Itong paminahon mga kaigsunan kay nawala ang signal. Ato tiwason pagpaminaw kay sa ni kadibati sa akong kauban mura og uwang atong signal. Sunod nga pangutana ni Brad J. Carlo mga kaigsunan atong nadungog nga matud pa niya apil ba ang baboy nga gikaon sa mga RCC. So ang tubag ni Brad Peter Pindol nga gawas sa tema wala siya nagpamatuod mga kaigalaan mga kaigsunan nga baboy sa nga gikaon sa RCC karon mga kaigsunan. So atong nadungog nga gawas sa tema ang gitawag nga pangutana ni Brad J. Carlo mga pinangga sa iyaha nga pangutana. Unya atong nakita mga kaigsunan nga natubag yun ni Brad Peter Pindon subay sa Marcos 5 versikulo 13 nga ang katong mga baboy dito nga nanulod wa gyud nakaipsot ato bisag usa nanulod gyud sa tanang mga baboy busa na pabarog gihapon ni Brother Peter Pindon ang iyaha nga tema mga pinangga kong mga igsoon. Nga barog mga pinangga mga igsoon sa pangutana ni Brother Peter Pindol nga kinini ang mutuo ba si Brother J. Carlo niining tema nga iyang gipamatuod nga tinuod. So atong nadungog mga kaigsunan nga wa gid natubag sa atong pinalangga nga igsuon Brother J. Carlo ang pangutana o gibalik-balik usab pagpangutana ni Brother Peter Pindon mga kaigsunan nga nagsumikad ba sa Biblia. So mga kaunom to mga kaigsunan gibalik-balik og wala gyud ato gyud nadungog mga kaigsunan nga wala nato nadungog nga nagsumikad kini sa Biblia. Kundili atong nadungog nga nagsumikad lamang kini sa iyaha nga kaugalingon nga tubag mga kaigsunan. So atong nadungog nga 5 to 6 kapangutanan ni Brad Peter Pindon og wala gyud mga kaigsunan katubag ang atong pinangga J. Carlo. Mao gihapon nga barog ni Brad Peter mga kaigsunan nangutana na sab si Brad J. Carlo balik lang gihapon ang iyang pangutana mga kahigalaan no. So ang iyang pangutana nga apil ba gihapon ang baboy sa RCC sa gipamatud-an. So ang tubag ni Brad Peter Pindol nga subay lang sa teksto nga iyang gipamatuod ug sa tema o gawas sa tema ang mao nga pangutana ni Brad J. Carlo mga kaigsunan. So subay ra man kita sa tema wala man gini pag dinapigay ning ato mga pinangga ko nga mga igsoon. So subo nga pamalandungon nga wala gyud sa tema ang pangutana ni Brad J. Carlo mga kaigsunan og natubag ang tanang pangutana ni Brad J. Carlo natubag ni Brad Peter Pindon mga kaigalaan ug mga kaigsunan.
Na mga kaigsunan nga gi-declare sa moderator yun nga pildi si G. Carlo, no, sa ilang debate sa ato ning tiwason pag play karon, no, murag ni ay ning sapaw. Ito sa ning ayohon pag kuan, pagtan-aw ning kuan. Yun na ni mga igsoon. Yun naman ni mo play. Kusang i-play ni ron. Sa pildi yun si G. Carlo mga kagilaan sa debate tungod kay usa. Wala siya mo kuan. Wala na siya mo tiwas. No, mibiya siya misibat o gipulihan kini ni Elias Mahilom mga kaigsunan. Una nga dako kayong kapildihan sa Roman Catholic sa maong debate, no, i-declare sa moderator nga pildi gayod si Carlo sa maong debate mga kaigsunan, no, na nga dili gyud unta magpaluma og sukol kini si G. Carlo sa mga SDA, no, kay kuan man ni debate ni siya sa biblikan hong pamahayag niya kini si G. Carlo, kuan man ni siya, no, dili ka mao sa debate nya. Sige para bag panghagit ni sa ato kini si G. Carlo Badinas mga kagilaan, no, ni siya ang gipildi ni Brother Peter Pindon nya. O congratulations, no, dili mo gana tong video sa naman ni, nanang nahitabo mga kaigsunan. Busa gideklara gyud sa moderator nga pildi, no, busa G. Carlo ayon na pagsukol-sukol og mga SDA aron dili ka mapildi. Nilang kutob o kadaugan karon. Congratulations kang Brother Peter Pindon o sa SDA defender sa pagpalukapa kang G. Carlo Badinas singon man ngadto kang Elias Mahilom. Okay mga kaigsunan, dinira ta kutob sa atong